Start na ta. Pinatag subdivision. Padong ko sa BNG. BNG po guys. Tangas. I start my goal. Bahalag every week. Naka 1 hour lang ko. Nanakos ilang madam. May agin ako. Sanaan ako sa City Mall from Latasan. Mubo-mubo pa. Pila pa ka minutes. Natuyok sa ako dari. Oh. Nagko kayo siyang kahoy. Mga 10 minutes ako dito sa ano. Hindi ka yun. Tuyok sa kadiha bay. May nagsumba. Ito. So start ko dere. Okay. Sila kayo naslay kuyog. So ako kay naginasara. Daghang sang naginasara dere ba? So atong time card. Wala tayo sa atong bukad ng ilong. Sumot o kabukad ba? Times.
Hotel lang to guys. See? Oy, late na mo, late na po. Late na ko. So, uwi na ko ba eh. Hindi ko sa'yo. Next time sa'yo na lang. Next time. Next time. Tignan kayo mga flower. Oh, flowers. Dito sa may Santa Lucia. Dito sa save mo. Pabalik na sa tan. Gabang kadali. Alas City. 7. Tapos sa Living Highway. Tapos highway by. Palaray ko kayo. Kumano checking tayo ng talbay. Dasa laray na tabay na dito mo eh
Timos. Padagit. Igasa sa atong igasa sa atong anak. Sounds like sun. Pilang kamatis? Pili lang. Is og 5 anak niya. Katong dahon. Oo, 5 sa dari ay. Ah. 20. Wala. Kapit na sa maawat. Kapit na kung maabot di ay. Abot na. Tara. Yeah, I'm done. Oh. Ah. I'm done. Nakadala. Bring house. May sugat. Okay. I'm done. Tanawang na. Grabe. 59 or round off na lang. 1 hour. Nakahuman siya ko 1 hour. Nindot man. Nice kaayo eh. Usab. Pagasap ng tubig. Wala ni ko ano. Wa ni dagan tapulan istanan oh.